Basi kinawatin nyo na. Lagi. Ay, larga ng 30. Maala ka. Uy, sirok lagi kang kwarta dong. Pagulat ya. Noon sa ka. Larga lang ng 30. Larga 30 na. Larga ng 30. Klaro doon ako, Bing. Sigurado nga karne dit. Mutong man ta. Mutong ta. Tikurta. Ana lang. Pa atong lechon paksiyo ito matutong ikuan. Baligya ba para pambutong. Supan ng mama to. Di lagi. Ko to. Ko ba? Pwede baligya to. Kuan 50, 30. Ang agad. Kahit sa mga pang gatas. Ta. Bato, kuan. Daliro ba na baso? Pagdali, pagdali. Ayan, tahan. Ta. Baligyan na dito ah. Paling gani rin. Mahalin eh. Hindi mo yun. Ang ano, dapat balik 30 lang, panggatas lang ba? Gano. Corona. Okay na, pangkonsa. Asa mo ko palit og sudan ani ha? Dili ka makay diri, wala man na baligya. Suda gini sudan paliton eh. Adto ko diri. Ay dong. Nagbit-bit lagi mo kaldero dong. Maligya mo dong. Lechon paksiw na. Lechon paksiw ni. Lechon paksiw. Tagpila man, ano do. Tagpila man eh. 30. Huy, di sa amna gikan ninyo dong. Baligya ang gani mo. Baligyan naman kay kuan ba? Kung ano may panggatas ba, mutong meron. Sudan man sila sa inyo ha siguro. Dili. Dili. Giluto. Niluto naman eh. Kinawat ninyo na siyang mama. Dili. Tarong mo ba? Lagi. Amo gini ko no. Baligyan naman kay kung pang kuan na, kung pang gatas. Mutong meron. Yung bihibalan mo siyang mama na. Dili. Dili lagi. Pila bibaligyan nyo, pagkawuro ko na, pila bibaligyan nyo na, pila bang takos, sagdahan mo taksanan. Sinta na. 60? Uy, mahal-mahal na, dong. Ay, panggatas no. Pati pila ram na akong kwarta, 30. Agana, 30 lang. Ha? Paisa na. Larga na. Di ka kung gukuro na nang, di sa amna nyo, di na nyo kinawat, klaruhi lang ko ninyo. Lagi, amo ning kuan luto naman eh. Ha? Luto naman eh. Luto na. Basi kinawat ninyo na. Lagi. Ay, larga ng 30. Maala ka, uy, sirok lagi kang kwarta, dong. Pagulat ya, noon sa ka. Larga lang na 30. Larga 30 na? Larga ng 30. Klaro doon ako, Bing, sigurado nga karne dito sa tanaw na to, Bing. Awa. Wala, litsun, mga di paksiw di eh. Paksiw deh. Apil kaldero. Pagtakusan. Oh, apil kaldero. Apil kaldero og Pangtakos o kining baso. Larga 30. basi makita ta yung mama ha. Lagi. O sige. O sige, dagan mo dito dong kay makita ta yung mama sige. Bebe. Susurtihan ako lang gigutom kay ko. Salamat kay dong. Uy, Ginoo ko disakan ni kinawat ni sudanan ni. Ate kulbaan mo kumukaon ni mga bataanan ni eh. Sige dong, basi guguron nga ni kaldero ha. Tigin ni mga bataan na eh. Pero may na lang ni sudan ako ni ba.